Paringin check. Pre. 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 Na kaya si paringin check diri ron? Pre. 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 Ayo. Pre. Wala mas guri tao eh. Uy, pre! Sayuhan ni mo eh. Sabay tuyo ni mo diri ah. Uy, Mari. Uy, sa game tuyo no. Uy. Kanang Mari, kanang importante ta kayo ba? Na si paringin check dia kay na ako'y tuyo siya istorya lagi. Natulog pa man. Pwede ra magud ako yung istoryahan anak ba? Mari. Tuhan Mari ba? Nanta ko'y tuyo si Muha ba? Unsa man gud na ba? Pero maulo mo kung Mari ay. Sus, maulaw pa man kaway nga dugay naman ta kaila pari. Natulog mo kasi pari dia. Natulog pa ganino sa mukha is balik-balik uy. Mari, ay ko Mari. Sige mo Mari, taganti ang 500. Pero need pa jud bitaw na ko no. Nya Mari, sugot ka? Sige, pare, sagot ka. Magaling kang kupal. Okay na? Lower Mari, lower. Kadimanding baning tawanan niyo eh. Kana pare, okay na? Okay na Mari. Okay na dyan na. Uy, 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 ang 500 be. Salamat kay Maria, salamat kayo. Salamat kayo. Easy money. Han! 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 Uy, sayo lagi kahan. Alangan, sayo man nahuman among trabaho god. Ah, mao ba? Ohan, sayo gud nahuman among trabaho god, pero lain pay ato ba? Ning hapit si paring Junjun dere. Uwan, maday. Gitugon man gud nako to na ihapit na lang ang 500 dere kay namo gud toy utang sa kuha. Yes ko be. Unsay panihaton dere ah? Hala, utang ba ito niya? Easy money. Wah! Murag need po di Ay, unsa to? Oh, sayo. Sa to? Sayo gud nahuman among trabaho god, pero sa ano to?